few moments later. Abaday ka na. Abaday ka na. Makamot ko day. Hindi makasabot. Ang gisod sa balde. Ay, may gusto sa balde mo. Ito mga... Kaya ka nga. Katong dito. Mas dagat, luod ka ay. Ito, sa ako ra. Gisod ang balde, luod ka ay. Di. Guys, madung hapon, biyaheng pinakalit ko ron guys. So, karon day guys, ang isulo simim. Biyahe ko pa daw Cebu. So, balik na ko dito. Dede ko sa Imbis Sarcraft. Ang isang rabi ko sa gamodagan guys sa tali sa Pradegat Law. Kay hapon ko ning biyahe. Kay mas buntag ang balik ko may dito sa Bohol. Kaya hanang ko simim. So, aray 1 hour guys. Abot akong Cebu. Diyan ko guys. Sagay kong taxi. At dalihan natin basta kay Starcraft ang mong sakyan. Dalihan siya ka makaabot. Hi guys, good evening. Napot ko. Kinagapahan sa ano nang. Na may visitor. Nagapula po yun. Yung kira gay, gakuan, naglaag mo rin po sila. Kaya bantay. May lang doon na kayo, balhin na barko. Ano ba, ano ito namin? Napunta. Di na daw siya natin, yung buwan ako kwarta. Ang salida nga, for love or for money? Kuha na bagsudan. Oh, hindi ka ganahan na ay. Kuan maning. Ako. Ha? Ako. Yeah, sudan. Dagan mo sudan guys. Hi guys, dahil ko Cebu ako ka-video ganina. Pero mag-plaster ko sa mga nag-grocery des Inday Gana. Diyan ipasoy ko ang ganis bag. Plaster ako kadang tripod. Hindi ko dana i-plaster. Na malita. Ano i-plaster ng mga atong tanog ang saya atong pwede lutang na kanibang mga sabon o katubang dilata. Lutang sa bijuhi ko ba? Manahila kayo? Oo, napitra pa. Ay guys, good morning. Ugdi ko kagwantag uli ko niyang gabi no. Duulan na. Ano na si Mim guys, anong ikuha kay sige nagkasukuntong sa isang classmate. Hara ko no, di na ko kaulis family house ug di na nakuhaan. Kaya di na ko kasaka kay naitak na siyang classmate. Unsa day? Ito nakauli ba maikagwa si Ate Mim. Ito lang gyapon ko ba? Pagkatrabaho mo sa imong likasang baba. Taas pila ang di magtas pila pa isi ko ano sus auto pila. Ano lang ay Ay kataas. Light, mahal man. Jesus, kani yung di wa kay budget, apila jud ka diha. Diba to Philippine Statistic Authority lagi. Kataas ba? Nga na maganda uban gali sa 4 pa na ka diha.
to request to our valued passengers to please remain seated while the vessel still maneuvering for docking. Once again, please remain seated while the vessel still maneuvering for docking. Please comply for your own safety. Thank you. Sibo. Lipasan to ni Jam. Be. Dapat kami guys ha, magmabuang mo. Hindi. Nakapot ako balay. Ati kasi agbaw mo. Ayaw. Galak ka. Di ka tamis ako ano. Kog tamis. Tawag ako niya ko, mag-ilis ako. Di pwede balik dyan kay kog tamis. Hey guys, good morning. Diyan na rin ko dagar guys. Naabot namin ikag Cebu. Kasi may mga sa kani day. Ay, ginoo. Grabe ka kuan. Grabe ka. Doble-dobling mga stress. Mayngan sila guys nga. Nainingin na to sa YouTube. Ning comments nga. Problemahan ko nugang problema. Hindi ko na problemahan si Tatay Digong. Mag-birthday kang problema sa Tatay Digong. O makakaibagon sa imong mga experience sa una. Anong nga ni kapiktado. So, si Jay nakapabag-os tanan. Tanan nga bahay na ng drugs. So, adyo lang may hilabtigan sa imong ibang bati. Kay, buwa man siguro sa mga wala naka-experience. Sawa naka-experience so nga na uban man guys ganahan sila katong mga namaligsag shabu, katong nagshabu, katong mga leader sa mga kanang illegal nga droga mo na sila mo kontra sila ni Duterte kay di naman sila kanegosyo mo na di nakanegosyo di nakagamit mo na naglugot-lugot sila sa kapungot mo na nga ilang gikontra sa Tatay Digong kay si Zabazay nakapautro tanan nga mga tao nga nagkuang illegal katong mga kriminal, mga nang-rape, gipang-rape na gilang mga anak, nagali anak ron nga 1 month pa lang kas pag-anak gi-rape na sa isang tatay, sakto na. Anong kiingan nga grabe jud. Grabe jud panahon marag manunuway na gud ning nias nasod nato ron. Sobra pas manunuway. Hi guys! Sa gamang sudan guys. Siya suda sa mga bata. Diba? Bleh! Talikod mong kag-videohan ka. Special child. Hey! Hawa guys. Isang suwa ko na baboy. Parang yung huling-huling na mo diha. Sangkay blood pagod.
Daghan may gusto rin. Ano mana? Ako ni panita. Ina jipud. Kana mga liquid aso dai butang kay mga kuan, luto na pagyana. Hindi ko yun ako panita. Butang na sirit de kay bisag mo expire na diya kay. Ano expire man? Ang dito ka so yung expire ang subukan. So guys, karon nang pili ko kuan kanang basura kay grabing basura dari guys kanim sin natay borders. Gahig pang sagol ng mga kuan bang lain ng plastic, lain ng basyo, lain ng malata, lain ng di malata. Kay mga gahig di kasabot na si mga taong di kasabot man piliin jud na ning basura. Sa kuan, kapahag basurira. Lipstick. Ang ipang pili ang mga converse pili ng mga basura. Buti yang gini kain. Kani yung mga lata. Mga lata ni dari mga kuan. Abaday kay nag makamot ko day. Hindi makasabot. Ako gisod sa balde. Ay may gusto sa balde mo. Ito mga wrapper. Kaya ka nga. Katong dito. Mas dagat luod kayo. Ito sa akora. Gisod ang balde kay luod kayo na. Di. Kaya ka nga. Katong dito. Mas dagat luod kayo. Ito sa akora. Gisod ang balde kay luod kayo na. Di. Asa sa reta bang ka-apil ka ng video. Nagsisapod guys, namunit po si og basura sa dagat. Sako po yung ida. Mga ni karon mga tao sa kaisis, wajoy nyo nag-stress ta kayo kanta nga buhat. Anong gipili kay nagadi mga tao nga di makasabot lagi ang mga pagsagol-sagulo ng basura. Kapoy sige istorya. Pwede hugaw. Basa pa na sa basa. Basa pa na. Tisa di ako rabi. Bati dari sa dagat ng mga basura. Hindi rin may isa ako dahil. Dapat na po.
Sige, batay ni Zong Marcos. Sige, batay ni Zong Duterte. Uy, ayoko ka naluoy. Ah, okay. Ikaw, sige, batay ni mo. Para magkakatuog po. Ay, ba't habo ko rin ako? Ikaw, sige, batay, katawa. Ito katawa. Sige, katawa. Kaya ako dyan katawan. Kaya natuko ko si Hikog. ICC. Ato ko kay kibaw man ko nga naglihok na ang mga tao. Okay. Ano na? Ayun tayo na dahil. Naglimas, bigligta lang karoon kay. Huwag pa nakauli si Tatay Digong. Hindi makauli na magbaboy-baboy ba. Bye-bye guys. Thank you for watching.